Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad si Kanina Jefon Morales? And then, may partner ka po na ko doon si Randy Tayad. Asap kita, always say a prayer mga kaisunan mo na importante atong pagpanalangin sa atong labang magagawam. Thank you kay Lord, sa imong gihatag ka na mong grasya, matag adlaw. Salamat sa kalinaw sa kalibutan, na imong gihatag ka na mo mga kaisunan. Thank you kay Lord, ug labang tanan imong mga grasya, imong gihatag ka na mo, pagligon sa among lawas, ingon sa among kalag. Thank you kay Lord. Unya, ako sa dingi pangumusta sa mga kadiyot, no? Okay. Bueno, ang atong suwatan po karatong katagan o pagtagad, no? Pinadakin sa usak ka. Lalaki, nga nagpatago lang sa nga Jingo. Dito sa nga na Jingo. Ginigbuhatan o duwa sa radyo ni Arellano. Kaisunan ang atong sinder, si Jingo. Kini akong problema bahin ni sa ako taong kauban nga binuang sa among gitrabahoan ba nga nadamay taon ko na appeal ko siyang kaso pero aron inyo yung masabtan ang akong sugilano no inaniyon ako pagsugod ang tanan ay. Come on everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song and you won't take long. We're gonna do that twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Do you remember things? We're really humming. Yeah, let's twist again. Twisted time is here. Come round and round and round and round. Round and round and round. Round and round. Ha? Sumuram taon kang nag-concert taon sa ibabaw tablado na eh. Kapuya, ay. Perbida. Kanindot yung pisto ni Berdaha ka no? Perbida ni mo no? Ay, odong, Jingo, ay. Nindot kay istambay diri sa beranda. Kay, nahuman na magtrabaho. May ka mo panday dong, nindot kayo. Nindot kayo. Estelan, salamat ang paridigoy sa taon nga. Tabangan sa taon taniya ba? Ha? Kisan di goy dong. Digoy gud ka ng tapok-tapok. Igsuon sa katag-katag. Perbida. Kana bang amo ataong porman, suon man kay may anak taon, ha? Naibaon na siya taon pag nadubit sa tumbay taon. Iyam ko giyatagan taon og mga kahoy sa taon ng mga simento nga sobra-sobra ba. Amo sa gigamit sa taon ako. Wa ko magagasto kayo ani day. Ako naman nigayom-ayom taon, mga daan naman taon nga simento, mga kabilya, mga bugbo taon ako lagi sumpay-sumpay taon og nahimo gi taon kaluwis Ginoo. Amay kay may sugot sa inyong foreman dong, no? Ay, soon kay may anang partigoy. Taon. Pinangga kay ko anang partigoy nga mong porban. Kay kini lagi maayo tamo trabaho, mao nang pinangga kay ko. Ay, mao ba dong? Oo. Mao kayo, day. Ako, day, kanang anang hagga, day, sa among porman taon nga, magbading-banding, rumi taon sa kauban ng mga panday taon. Ako mga barkada ba? Mao ba? Asa man mo? At to tingali mi sila. Ako sa man, kuyo ka. Ha? Di lang ko, mauwa ko. Ikaw lang ko dito, salig bitaw ko nimo nga di ka mang chicks. Ay, sasay kabalaka na, day. Bidawa na sa kong bukabularyong chase ko. Bisag unsaon, bisag unsa pa kagwapa. Adi kumlingan, suri na lang nila. Uy, hala, kisa ng babae nga nagbikini lang. Asa man? Ara na nagtupis. Asa man na, ha? Di ara ay. Agay! Bigla. Agay. Murag sakit pero dukol hinay. Pero sakit kay dahil sakit ay. Anga. Agay. Dali ka man kay nakaliraw sa imong mga mata nga nangitas nagbikini. Ang ulas sad nimo, Kubidjar mo. Kubidjar na tinga ay naunsaw Di ka. kumidyahan. Bantay bitaw ka ha. Magbinuang ka ni kanako, malas gid ka. Nahibaw pa ako unsa akong kaliwat. Na ikaw nahibaw ka unsa akong kaliwat. Basig buburot na imong tiyan. Buto ng itlog nimo. Siguro dai burot na siya nya itlog mo yung buto. Dunsan ka. Ano Ay sa kamay ko nimo? Ay pagbuot kay style na sa akong iyaan nga mamamarang. Ah, Daan na ba itong katugo nako nga kung magbinuang ka, ipaingon lang siya kay giandama na kagbalik 50 kadagom. oy hadlok magunga na may managang sa mamarang. Kita man? Si Timyong. Kita. O alas Mao ba? alaunas kadlaon magkuan na siya, magampo na siya. Nga. Alas 3 kadlaon magampo ko yung siyang nanay. Basta 50 kadagom. Ay sos, porbida, naghana sa deskwenta Ay pagbuot kay di man ikay mamamarang ay pagbuot sa 50. Bitaw na, daghan sa kayo na. O, unsa man, pati yung gikuha to niya? Gamay ra na 50 Iya man ta ganing iusak gatos pero nihangyo ko nga 50 lang kabuok. Sa ato pa, mahal giday ko ni mo. Day, no? Dili ikaw ang mahal, ang dagom. Pagkakidot,
ba? Mao say paghuman sa mong bihim taon. Tara, doon ka tapos ito ninyo, pre. Na, pre. Ganyan to naguwat si St. George na to, pre. Ang Ang ba? atong porman ba? Oh, Ang ba, laptop mo? na nimo. Tara. Pagkaban. Pre, dungan tabi ikaw, pre. Okay? Asa man, sir, pre, oy. Naamday bisita, pre. Kinsa ka na sila, no? Nuro tigiyam na building ang tutrabuhan, pre. Mao ba, pre? Guwapa na ba, pre, oh? Pre. Kurba kay gawas? Yeah, hinilang na, pre. Binigyan dama na ba kong 50 kong tagong kaliwat sa kong asawa. Mamarang mo to. Kaso ko nung binuang ko. Ipaingon lang ko nung sa akong asawa yan, tiya. 50 kong dagong, pre, kabito. Grabe ito na sa kwenta buk dagom, pre, oy. Sa na niyang dagom, pre. Pasig na siya komisyon na, pre. Mission ba, eh? Ngayam ko nung style sa pupumarang. 50 ka buok. Ya, magbuot ka. Ang unsa ko ni. Nasa rin na tinagkaguling ang style, pre. Na, oy. Ako bang gingon nga, basing magbasuway ka, pasuway ka? Oh, yabag rin, pre. Ikaw lang, Roy. Ngayong, ano inyong ipagayo? Asa namang uban, ra? Naalagoy palitin. Ngawa mong uban. Narana sila dia, sir. Ako rin tawgon, sir. Okay. Toga sila ina nga magbirkulo na ta. Tawgon ako katulo, sir, ha? Okay. Birkol! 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 Oy, classic niya, San Miguel Pilpilsin, ha? Basta mag-birkol, sir. Di ginamuwa ang San Miguel Pilpilsin. Sarap lagi kasama. Og mas labi yun, basta aligre. Og kumplito ang barkada. Oo. Saan naman, ha? Mag-istorya lang tayo, eh. Ablihin na ninyo. Sige, abli. Para sa tanan. Cheers! Cheers! Okay! Inom! Wow! The best ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap, lagi kasama. Oh, kabudya, ha? Sige na. Oh, magbirko na po mo. Berkol! Gilibrihan mo sa mong purman taon, o aligre taon kay Bika, kumplito ang barkada. Of course, basta doon na San Miguel Pale Pilsen, sarap yun laging kasama. Onya? Unsa naman sa didong, ha? Mga marine man ni nga plywood. Unsa ba, wala ni gamitan dito sa inyong trabahoan? Wala na eh. Wala na Uy, basig gamit. kasabaan ka ani, ha? Madaot ka ani, uy, basi-baso ko imong kumparing purman. Sige, hatag na ko taon na ni Day. Ingo ba siya nga, magamit ko na nato. Mao ba? Mao na kayo, Day. Ako na sa gidawat, kay siya, man, tao ihatag ani. O niya, siya pag pintal nga, di pag pintal nga gihatag niya, Day, sobra ni nga, o sa kalata tao ni. Awa na, manindot yung tao na itong bayan ni Day. Sila no, pagkabuutan sa imong kumparing nga foreman dong, uy. Awit, tinuod na Day, dako na kita kabubuton na niya kung kumparing porman. Ato niyo ni bitaron ni birthday ni mo ni Day, ha? Puhon dong, og na okasyon din sa bay, kay gusto sa ko magpasalamat ang inyong foreman dong. Uy, nga naman eh. Trabaho mo. Manarbaho ni mga tao. Sa may naan ni Ron. Manarbaho. Pre. Karoon pa karabot, pre. Pre, nga naman ang ubad. Palagi na manarbaho. Wala patrabuha, pre. Murag doon na may meeting ro nga. Tapo, pre. Meeting? Sa meetingan, pre. Gusto ko kibaw, pre. May baba na yung naturon. Asa di, sir? Ato purman ba? Huwag ko kita ro niya, pre. Ha? Ya, Oo ba?
Nga, mga pulis, pre. Programa i-investigar, pre. Ibisigan? Unsa mo gani? Okay, guys, listen, ha? Amura mga vlog. Guys man. Mao ni mitingan on sa kanino. Minaw lang mi. Ako di ay si Miss Agatha Salimbuad, Assistant Manager sa RMA Construction. Alang sa inyong kasayuran, dini sa inyong site, doon nami gipangtaod ng mga CCTV kamera. Kay dunay nakareport namo nga daghan nga mga materialis nga nangawa. O naibong kaayo migdako. Nganong sa liquidation, ug uban pang gihimo nga mga pang-check, wa man gi makitang pulo sayop. Pero nganong sa materialis, pirmi man lang kuwang. So, nagpataod mi og CCTV dool gyud sa inyong site. Ug wa gyud mi masayop. Dunay mga binuang og mga palusot nga nahitabo dinhi sa maong construction. Ug may nakuha naming mga lead kung kinsa kining mga tawhana nga nakita sa CCTV. Ug usa na niini ang inyong foreman. Ha? Si sir? Pinagi sa investigasyon nga among gihimo. Migawas nga siya maoy nagmaniubra sa tanan. Ug doon na sad mi nakita nga mga kauban niya o mga kakonsabo. Ang inyong foreman man mo nagatubang siya karon og kaso gikan sa management. O kining uban nga iyang mga sakop under investigation pa ni sila. Ipatawag ra ni sila sa opisina. Ay, gano ni. Muragi kublaan ko na ay. Yukana. Ano man tao ni murag lain kaya tinanawan ako ang mga tao. Wa ko kasabutan nila. Pre. Oh, pre. Oo, sarap, pre. Pre, Ano, pre? Ano? kuhan, pre ba? Kaning, Ano man ni pre, ha? na ako'y sulti. Abagkapon ba niya itong kumpanya? Na ako'y sulti na mo, pre. Na tay hearing. Ayun lang, ano, pre. Ay, wa ko hiligan ng hiring-hiring, ha? Tres-tres, virtual, Dili pre. hearing, masyaw, pre. Labi ng dili luto ng hiringa dahil Hiring nga di. Hiring sa korte? posible yun, pre. Libong sa tanim mo, pre. Sultin lang ko na, ha? Pero yun na ba? Asa blazer at purman ba? Wala tong purman, pre. Wala na. Tak-tak na. Ha? Usay tak-tak. Usa ba, dyan mo to? Tak-tak-tak, dyan mo to? Pre, uy. Sulti na ba? Nung sabi na ito purman, ha? Pre, kanang kuhan, pre ba? Kanang Nung kaya ni Patrili, sulti na yun. Unsa ito purman? Kiyon na mo ko na rin. nataktak katong purman, pre. Tungod kay matod pa. Ang mga kabilyaw ba sa minto, pre. Gipangdaan na sa ilahagi kawat niya. Sa pre? Nasakpan man, pre. Nakita man sa CCTV. Ug ang pinakamin nga balita nga kung isulti ron mo, pre. Kay, naapil mo kasabot ka apil ta sa atong purman, pre. Mao nang tagtakunon po ta apil, pre. May noon. Kakaraan. Sa? Karaan ka, pre. Uy. Karaan lagi. Bago na gano'n, pre. Maigo kas kung kumo rin, pre. Bago gano'n, pre. Saba na, pre. Uy, masagot tayo sa anak ko. Usa man, di mo na balita, ha? Naalista sa mga taktakunon, nasa mga guard, gipost, maayo, mamamay balita, pre, apilon ta. Ano ba taon, pre? Oy! Naay mo nga, pre, ay taplat, sir, pre. Usay ka na, sir! Number 1, good. Ha? Lagi number 1 ka. Nagsunod ka nga natong purman. Usa ba ni makita mo, pre? Na CCTV, pre. Nakuha ba yung mga pangalan ito, pre, nga sa watong purman? Dako among pangan? Ginoo ko.
Wa ko kasabot kung unsa ning pagkatinuod unsa yung ginihitabuan kay ilago ko ani akong kuparin porma taon. Butang ini siya ay magitagon kayo matinabangon pag yun. Kinsa ka? Ma'am, sorry kayo kinasturbo ko mama. Doon na lang ko'y gustong klaruhon ma'am ba. About sa unsa man? Ma'am, unsa di ka tinuod? Kadiut. Murag na kamayong ko nimo. Kuno ako masayop, ikaw si Jingo Paterno? Yes ma'am. Ako ni ma'am, Jingo Paterno. Huwag ni ako ma'am kay gusto na kong klaruhon kung unsa nang kitunood nga. Nataktak ka mong purmans trabaho. Si Mr. Duha-Duha? Yes ma'am, upatanan. Well, dili lang kay nataktak lang si Mr. Duha-Duha. Kung dili, presihonon pa yun. Prisohonon pa. Priso, lagi. Unsa? Kani, si Purman, prisonon, porbida. My goodness. Pero ayo ka bala ka. Nay good news alang kang Mr. Duha-Duha. Ha? Upatanan? Kay kana si Mr. Duha-Duha. Upatanan. Ang good news kay dili siya mag-inusara nga mapriso si Mr. Duha-Duha. Upatanan. Kay ang nakanindot kay ikaw mo'y mipuli ni Mr. Duha-Duha. Upatanan. Dagid nimo nga nung sumpayan man gyud ani mo upatanan. Kada sultin ako sa apelyido ni Mr. Duha-Duha. Upatanan. Tanawa ra. Nga nung sumpayan man gyud ani mong upatanan. Ay, pagbuot, kay wakay labot. Kumde, naunsong ko eh. Naibaw ka ba kung saan na itabo ni Mr. Duha-Duha? Upatanan. Giatake siya. O delikado ang kahimtang. Ha? Ang buot mo ipasabot ba? 50-50? 100 tanan. Kadiot tagot. Kay ikaw usa sa nag-una karon sa listahan nga taktakonon o prisohonon. Ug dili ka gyud ana makareklamo kay positibo nga nakita sa CCTV ang imong naong nga ikaw gyud katong nagda og mga kahoy o kabilya nga gibutang lang sa imo sa sako. Bro, sa ako? Oh, Nayati na, wa taon ko sa taon na ito. Kanang ako ataw ipagbit-bit. Pinangayo man taon ni na akong Mr. Duha-Duha o patanan. Eh, dili man taon kung magamay taon. Wa mo kung mga awa taon, oy. aw depende gyud do. Kay karon dayo naa may mga pulis nga mudakop ninyo kamong mga konsabo ni Mr. Duha-Duha. O patanan, ginoo ko. Ngayon niya akong problema, na-apel mo ko kapriso taon, nga taon ko ilabot, mga sobra-sobra raman taon to, kung paghuwang mga kahoy, mga kabilya, mga pinigtol ba, hasta simento. Pero noon sa mga taon ni noon ako naman doon na priso. Palihog, tabagi ko ninyo, be. Tabangi ko, saon ko na ako, ani, taon. Kung kamoy pasultihon, ani, Jingo. Salamat Sa tanan nga namati may nga adlaw. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Dodo Jingo. Chingo. Jingo, trabaho tan sa construction na Ate Pres. Niya, kaniliging maayo, tinuod na kanang na mga kuan Ate Pres, na mga pinigtol or mo sa diha, pwede man nadadon may natag sa kuan, pero murag illegal na, kaysa pabrikan naman yun ha, pero ihatag punos porman. Way siguro, katoy sa iyaha, plantalya to nga gihatag sa porman, pero ang katong porman, dagko gito iyahang makuha. Nanguha sa tingalay porma, Way no? siguro, dagko, pero tungod sa gibuhat sa porman nga to ni Jingo, murag kaingon Jingo nga manghihatagon, mga kuan, pero kita man sa CCTV, kay murag namay gitaon sa CCTV. O sa ilang hibo, Goliath Building or by? Murag inaan na siguro, buhat Sa ato building. pa, kung manguha sila, kinahanglan manangit sila sa tag-iya sa building or sa unsa man? Tag-iya sa building yun, or tag-iya sa gipada sa kuan, construction. Ay, oo, katong... Katong mga contract, mga naman, unsa nga construction magdaan na. foreman. Ano Unsay porman, maura na kapat, mao yun na yung buhote sa kana diya matay trabaho mo tig
More Ay, di ba? mandar sa mga tao. Ah. Kanang construction, kamo ni tag-iya, panalitan na ng Gilidilman Construction. Ato ka ba ng headcon panalitan na kay mga Nakay pangayoon? kaon. Ah, Muna katon. football ni mo. Mao na yung football di mo. di Kitaan man ay. sila ati pres. Na may CCTV. Nya, Puro ako, mga kikiki. kikiki, ako pa ni Jingo, sultihan niya. Kuan man, ma'am, kanang abim na ko, kanang gihatag to spon man, medyo kikilibutan na naman. Gani, ako magiling giayo sa kumbaya nga ako mga nakuha. Huwag man na ako gibaligya. Kita, absa kadto ta sa mga, ma'am. Parang mga pinigtol raman tao to. Para makasabot sa ang babae nga inanay, ang gibuhat nga, wa siya ba? Kanang tinarong yun iya ba? O kinawat pa to niya ate pre, siya to ibaligya. Ano? Kaya ipatimbang na nila. Tanan, niyang plywood, ibaligya. Iya, gidapat sa iyang balay. Murag, ang pintal po tao niya. Murag, nanindot-indot yun iyang balay. Pero ano ka problema, kaya nakita sa CCTV camera nga nagpasan siya. Hawa, na, Naurasad. resod siya. Looy kayo. Bam, unsa ba ikasulti diya, Bam? Gulyat, ako'y ubay-ubay na ko ipaambit niya, no? sige. Atong unahon dire sa Sirach 23, versikulo 19. Sakto ba? Bes mo na to, ha? Okay. Sirach chapter 23, verse 19. Kining tawhana, mahadok lamang sa mga tao. Wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayap pa kaayo kaysa udtong totok. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kon gisulayan nato kini pagtago. No? So nini sa Sirach. Now kung ari diri sa Old Testament gihapon, magkita na to diri ate press, mahitungan niya mga binuhatan kung ari diri sa Old Testament gihapon, anhi din sa Leviticus 19 verse 31. Kani man God primero naghisgot magpunto og barang ato lang apilon. Kaya sa primero pagsugod sa sugilano naghisgot man tong barang-barang pod ato ning apilon paghisgot diri. Leviticus 19 verse 31. Ayaw ka mugdangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton ninyo kini, mahugawan kamo. Ako mo ang Ginoo nga inyong Diyos. Samtang ipadayon sa Kapitulo 20, versikulo 6, kung sa katao magpakisayod sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan, ug muduyog kanila sa ilang salawayong buhat, makigbatok ako kaniya o hinginlan ko siya gikan sa iyang mga kabanay. Partines barangan. Parte sa atong gibuhat nila, ate pres, ako nang giingon, nga mabasa dito nga ang mga mata sa Ginoo, 10,000 kapilo kahayagon kaysa utong tutok. So nakita tanan ang ilang binuhatan. Apakatong giingon nimo ate pres nga mga tarungan siya, nga matod pa niya katong gisud niya sa sakong kabilya ate pres na nangit sila silang purman. Unya kay nang purman maumay nang wa man sila kay bawo ang ilang ipananghiran utro po ding illegal karon kay giatakim katong ilang purman na matay siya mo ipulis sa mo nahibili na lang. So gikiya siya ining ang isang tutungingon nimo ate pres nga mga tarungan lang jud siya nga ang o si tawag ka na sa English ate pres tawgon man na ni per tawgon na siya in good faith. In good faith, kanang bitong nagtuos siya nga dili day tikas, nagtuo di sa ang kabilyang iyang gida, tarong nga pagkahatag, wa sa kibaw nga ang purman nga nanghatag niya, mao di una nga nangawat. So ingon ana lang imo nga, murag inosente ka dong, kay ang imong gipangayoan nga purman, wa magkakibaw nga kinawat ito niya. Muna gitawag in good faith, innocent, nailai pakasultihan na, no? Kay ang imo diniyos matatong mo imo ha unya matud pala kini Goliath nga iya magidapat siyang bahaya pero gidapat lagi gi repair Bisan pagi dapat na. Pero, kipintal di man gud imo. Nya imong gikuha. samot ka klaro ebidensya. Kako ana. Yes. Ganang, doon na di kay tulubagon. Nagko kay tulubagon ana. Bisan kung sa kagamay. Sa butang, nagikuha anang pita. Hanggang una yun na niya, ate pre. Mauna. Gulat ako Hangin gingan lang. ba nga kanang ang iyahang pagdala sa mga kabilya uban Materialis. pa mga pintal o kay nanangit siya sa foreman akong giingon ni notanan ko ni per nga mao man gitawag sa English og in good faith
Kanawa siya magtuo nga kinawat di ay so iyang sala. Narong lagi iya. Oo. In good faith, pero ginunin mo in good faith, Wala. tila na. Tiil. Oo. Nato Ang say panganan na. Ang say panganan na. Bam, dili gito binuang iya bam kay gihapak siyang balay. di Di lagi binuang gulyat, pero ang ato ba nga gikuha man gud niya. Oh, mao lagi na. Mao na isa niya. Gikuha niya ngawa manangid. Mao na isa niya. Oo. Lipay ko kay siya day sa dawa day nindot datong balay day oh. Sus, mao day kay pero. Okay, Ang ang inyuan na tao ng inyuan. Ano lang, mga alang kagsuri. Sorry kay ma'am, ako lang didatahan mo. nga man kakaibaw nga kinawat ito sa inyong purman nga may naghatag nimo. Unya, ingnasan inyong porman dog jinggo nga sir tudlo sulti islas tinuod sir nga ko'y labot ni. Namatay naman lang ni atake ba to ng purman? Wana kuan. Oh, mao na diha saon. Basta ikaw na lang, sa imong kaugalingon na lang, mga kag pasaylo, mga kagsuri sa, kung ano to, may katong babae nga may niingon Kato mo nila. gida sa Sama to. inyong Oh, trabaho diha. murag mao to siya XR siguro. Mara. Oh, kanang nang mga darungan lang kanga nagtuod yung kag tinuod ba? Pero pareha na sa kung gisulti nimo gulyat. Ano saman? Nga ang mga trabahador kadalag mga tinabas nga mga kabilya, a pinuto-puto nga kabilya. Sa dihang giputana sa gwardya, gingnan nila nga amo man nagi pangayo sa purman kay nananghid naman kuno siya. Sa dihang gipatawag ang purman, ningo man ang purman, wa man nang iroy. Ilan ang gikawat oy. Ano man nang gitala nako magkutagiya. Yan ang purman. Pero sa dihang gipangayoan siya, ingon siya nga, sige, di na nagamiton, okay ra na. Apa sa diyang siyang gitawag sa pisina, ningon siya, wag ko na po toy. Sila rin nanguha. Abi ni muna, namantay sa ng purman. Kinoon na. Kay gibarang may pompa pero gibasam sa nato diri ang atong mga barang yung gilay mugtuan ng gibarang. So ang ato lang ani nga mga isang tutong ni natin Priscilla, mga tarungan siya tungod kay wa man sa kibaw nga kinuha po silang purman. Pero inana bang mutana ko nimo bang. Naay mga kanang karon tapat na to ba kanang mga tapat-tapat sa syudad man di ba naay man Kasi limpyo tapat. ana. Tapat ba kanang sa programa sa syudad man limpyo daan ana tapat. Gitawag man tapat diri sa Cebu. Karon kay og sa inyohang dapit dunay tapat mo nya gipatrabaho sa inyong balay way sweldo ang ipasweldo gobyerno. Di na maayoy. Sa to gulat usbara. Kuan man lang. Naay konsihal nga iyang balay gipatrabaho sa tapat yang sweldo Gobyerno. Gobyerno. Sa to pa, imbes mo trabaho nga to sa daan baro na na. Ato sa ilang bay. Pareho na sa maestra nga ngayang mga pupil, iya pa tuon sa ilang bay kay malapaso. Oh. Ura-ura ra na. Inana ra. Tinuod na. Maura na ma'am no. Maura na. Dili na Dili maayo. Dili maayo kay personal naman yang balay ang gitrabaho. Oo, dili maayo. Hala. Unya labi na sa yung gipatrabaho dito office hours. O mo lagi. O dapat ato mo report sa opisina dili ato sa iyang bahay. Dili lagi maayo. Ako pa gumangkon. Sa lawayon. Oo? Ako pa gumangkon. Dito siya trabaho din ng balay. Hala, unsa man imong pag-umangkon? Patapat mo na. Oh. Hala, no? Buang nga, pero Dili maayo. Dili, abi mo, magkauuwa man po na, uy. Dili wala. Makauuwa ba, bahin sa tao nga, inana. Naaka ka ng sumdanan ka sa mga tao. Ka nga, nidagan kay ginana. Politisyan ka, nga inana imong, Kurak yun na. parehara na skura ko tinuod. Tinuod ay. Dala. Sa ako nang ingon gulit, ato lang nang ato taposon dire ha. Ato na lang i-final na atong kuan nga dili gyud maayo ang binuhatan tungod kay dili wa ra bay matago. No? Mauna, way Kay matago. Akong i-final dire usbo na ko pag-usap pagsulti dire. Sirach chapter 23 verse 19, this man is only afraid of other people. He doesn't realize that the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. Oh, makita siya tanan, no? Tinuod na. Unya, sa gingon na ni Goliath, pangatarungan, unya kumahim, datadatahan, mabalan, mabagulyat. Natanatahan na lang na ni mo. Oh, aron malimpyo ang iyang Malimpyo ba? konsensya, malimpyo sa nangyangan. Kunya, ayun lang niya, ma'am, trabaho alam ko balik, ma'am, niya, didaki lang yun sa kong sweldo, ma'am, kay para makuan ba? Maimpas ning akong padyog kalibutan ning kawat-kawat ba ning sa kumpurman. Ay, Okay, ano niya ba? okay, kanang inang madinag ko ng kasulan, mas makuan mas binag ka ng mga dagkong mga
Di ba na man kan Oh. murag mas Pero makita ang bonus judge ba? Ang panalitan Masayko. Masayko man siya. Tinurong gini. Tinurong diyan sulti. Ana na lang dong ha, og tawag dayon ni Jesus Christ kini nga man siya nga wa kay mahimo kung wa siya. Salamat sa pagpanakan niya tuluman no. Kuna ko ang pasultihon.